The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 27, 1-5 says, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, they stumbled and fell. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may arise against me, in this I will be confident. One thing I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in his temple. For in the time of trouble he shall hide me in his pavilion. In the secret place of his tabernacle he shall hide me. He shall set me high upon a rock. In Psalm 18, 28-30, For you will light my lamp, the Lord my God will enlighten my darkness. For by you I can run against a troop. By my God I can leap over a wall. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. Psalm 37, 4-6. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Proverbs 3:25-26. Do not be afraid of sudden terror, nor of trouble from the wicked when it comes. For the Lord will be your confidence, and will keep your foot from being caught. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique. Kinahanglan nga atong limpyuhan ang atong kalag gikan sa mga sala. Kinahanglan nga atong ang kunon nga nabuhat nato kining mga sala nining adlaw, ato isugit ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagamando, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa magandam ta karon sa atong kaugalingon pinagi sa pagampo sa hilom. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain usab nga higayon nga imo kaming gidala dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios ning adlaw. Imo pa kaming gipabuhi ning among lawas, kinitimaylan ang imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa,
pinagi sa imong grasya. Grasya nga buhi pa kami. Dili kami takos ni Diyos. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. May adlaw sa tanan ato mga higala, mga igsuon diha ni Kristo, atong mga subscribers. Welcome sa atong daily Bible study. O aniya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og VINCIT OMNIA VERITAS. Ang kamatuoran magabuntog sa tanan busa. Ato kining ipadayon kay daghan pa kitag mga punto sa doktrina nga pagatukion. Now, ato nang nahibawan sa atong gibiyaan nga pagtuon nga kitang mga magtotoo gigahinan na sa Dios, giandaman na sa Dios og panulundon. Yan tong higayon nga mituo kita, midawat kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Right at the point of salvation, God has provided us our inheritance. Our inheritance is deposited in an escrow in heaven. Okay? Dito sa langit. Waiting for us to fulfill all the requirements to receive our inheritance. Gikinahanglan nga atong tumanon ang mga tulumanon nga aron madawat nato kini inig dangat na nato dito sa eternidad. Okay? Now, sa diha nga kita mapakyas sa pagtuman niining maong mga requirements, the inheritance only becomes a what? A memorial, andumanan lang, memorial of loss of inheritance, of blessings. Now, so, sa atong hisgutan, kagahapon usab nga, whatever suffering we have in life, bisag unsa, o niyanang pag-antos na to, right at that moment, karnal kita, then, we are being punished. Kanang maong pag-antos, disiplina na. Okay? Pagkastigo ka na sa Dios. Apan sa diha nga espiritual kita, diyan higayuna nga nagaantos kita, then that is a blessing, panalangin. So, ayaw na pagkalibog bahin ini. Okay? Kung nagantos ta, unya karna lang atong kahimtang, then kanang pagantusa disiplina. Apan sa diha nga kanang espiritual kita, buot pasabot, tuwa kita magpuyo sa operational divine sphere, dapit nga may gahom sa Dios, o nagaantos kita na nahigayuna, then kana panalangin. So, sabtagi na. Now, remember, it is not because of sin that we are punished. Dili tungod sa sala nga kita kanang kastigo, gidisiplina. Gidisiplina kita tungod kay napakyas kita sa pagtuman sa mando sa Dios. We failed to obey His mandates. Og mao kana nga atong gisgutan sa kagahapon kining duha ka matang sa maayong binuhatan, the two kinds of good works, divine good works or human good works. Now, 1 Corinthians 3:11-15 nagaingon diha nga no man can lay a foundation. Kini nagahulagway sa maayong buhat sa usa ka magtutuo samtang aniya pa sa phase 2 sa plano sa Dios. Either ang iyang buhaton divine good or human good. Og nebaw naman taog divine good gani iyang gibuhat. Iya ka nang gibuhat nga maayong binuhatan didto sa sod sa dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine sphere, the protocol plan of God. So kay tuwa man siya sa sod,
sa pagbuhat niya ng maayong binuhatan, then kana nahog kana og kanang pilak, bulawan o hamiling mga bato. Okay? Divine good man. Kituwa man siya magbuhat niya ng maayong binuhatan diya sa sud sa iyang royal palace. Apan sa diha nga tuwan siya sa gawas, nga naman, nagawas man siya tungod kay nakabuhat siya sala. Once a believer commits sin, magbuhat siya bisag unsang matang sa sala ba sa huna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, then unya bubuhat siya og maayong binuhatan kana mahog manaog kahoy kugon og dagami nga kun ruslitan nimo kana mo sila og maugdaw. Okay? Kay combustible man na. Apan ang divine God, it's non-combustible. Mora na'y magantihan. Apan kadtong kahoy kugon og dagami, nga masilaob man, maugdaw man, why magantihan? Okay? So the only rewardable kind of production is divine good. Di man na we are the only one responsible for what we produce. Unsa may atong kanang nahimo nga mayong binuhatan. If human production, they will all be burned, di ba? Masunog man lang. Kahoy ko kunog dagami man. If divine production, we will be rewarded for all of that. Kay kana gitandi man sa pilak, bulawan o gamiling mga bato. So at this point in time, kung ikaw nagaantos o naabay pagantos, susihay mong kaugalingon. If you are making use of God's assets or neglecting them. Okay? Now, sa diha nga mo kastigo, mo disiplina ang Diyos kanato tungod kay napakyas kita sa paggamit any of God's mandate, then kinahanglan nga mo rebound dayon kita. Mo sugid dayon kita niya ng mga sala nga itong nabuhat. Ara niya, di lang kay mohunong ka diya. Move on, padayon sa pag-abante. Aron sa ingon niya na kanang maong imong giantos nga mao ang kanang kastigo o pagdisiplina sa Dios kanimo tungod kay nagasala ka man, kana sa diha nga mo rebound ka, automatically it becomes a fantastic blessing. Kay mahimo man kanang panalangin. So okay? Og of course, gialirungan man kita sa mga daghang mga pagtintal. Okay? Daghan ang mutintal kanato. Og dias 1 Corinthians 10:13 na may gisulti diha nga there hath no temptation or testing which is common to man. There hath no temptation which is common to man, but God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Kaning temptation diha, pirasmos sa Grigong pulong, gikan kini sa piradzo. Ang kining pirasmos, to try to learn the nature or character of someone so we will know the way. Now, ang Diyos, nagasaan ka nato to give us testings for our own good, alang sa atong kayuhan, alang sa atong advantage, if we wish to become winner believers. That's why, kabitong gingnan nga, do not consider
suffering as an enemy. You should consider it as a friend. In fact, suffering is only good dinira sa kalibutan. Kay in heaven, there is no more suffering. Ayaw na nagkalimti. So, agi og labas na po sa itong rumduman, inumdum ka pa niya itong x plus y plus z radical. Kini ang buot pasabot ang pagtuman nato sa protokol nga plano sa Dios. Kay kining x plus y plus z kini nagulagway kini sa protokol nga plano sa Dios. So mao na nga gikinahanglan nga matngunan nato kining espirituhanon nga kanang level, spiritual growth level. Okay? Kaya doon na may tulo ka major kining spiritual growth level. Ang nag-una ni baby believer, ikaduha adolescent believer, o ikatulo mature believer. Mo ni spiritual growth level. Mabito na itong hatag ni mo nga memory aid nga operation BAM. B, baby. A, adolescent. M, mature. So, ayun na nagkalimti. Now, si Pablo, nanumdong ka man, gihatagan siya o kanang thorn in the flesh. 2 Corinthians 12:7. Tunok sa unod. A thorn in the flesh was given to me, matud pa ni Pablo, a messenger of Satan to buffet me, paghasol kanako, lest I be exalted above measure. Nana. So ang tuyo nga gihatagan si Pablo og kanang tunok sa unod, ang tuyo niadto mao nga aron dili siya ma-arrogante. Okay? Dili siya magmapahitason above measure. So, mao na nga ako bitaw kang giingnan nga sa panahon nga naanay pag-antos nga atubangon nato sa kinabuhi, nagpahinumdum kana nato sa paghimong pagsusis tong kaugalingon. Let's immediately we should examine ourselves whether disiplina ba na o panalangin. You see? Kita ra may makadetermine. So, mao nang sa bersikulo 8 niya itong 2 Corinthians 12, si Pablo miingon, I implored God the third time, katulog yun niya, ampo ito nga, Ginoo kung may mo tangtanga kining akong tunok sa akong unod. So he implored God the third time that nga tangtangon unta kadto sa Dios ang iyang tunok sa unod. Now, unsa may sulti o gitubang sa Dios. Paul, my grace is sufficient for thee. Now, if you are suffering, the solution is not through prayer. Di ra ba kanang problem-solving device ang prayer? Dili. Wa na maapil sa lista sa 10 problem-solving devices. Di ba? So may numdum ka pa ba sa 10 problem-solving devices? Wa man hisguti bahin sa pagampo diha. So, if you are suffering, then the solution is not through prayer, but through the doctrine that can solve it. Unsa nakadagan na ang imong doktrina diha, natigom diha si imong kalag. Mao na yung makadetermine. Now, if you pray because you are suffering, then wa ka matsibo sa protocol nga plano sa Diyos. You're out of line. Di man ina. Prayer is not the solution, but Bible doctrine, pulong sa Diyos,
ang imong gamiton. Inumdumi nga ang Dios nagasangkap kanimo ni anang solusyon. In the doctrine you learned. Okay? If you do that, you will see nga ang doktrina really works. Imog yung suta o imong masiguro yun that doctrine really works. O niya, padayon, verse 9 diha sa 2 Corinthians 12, and God said, mo to akong ingon kaganiha, mitubag dayon ang Diyos kang Pablo, ang akong grasya Pablo, igo na kanimo. For power is perfected in weakness. Naisulti sa Diyos. So, ang solusyon sa Diyos is the absolute solution. Human solution is no solution. Prinsipyo biya na, o gayaw na ginakalimti. Divine solution is the only genuine, true solution. Human solution is no solution. Ayaw na nagkalimti. So, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Inumdong ka ba niya ng prinsipyo, ha? Kung balikon, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Unsa may gikanang panginahanglan sa pagkamatarong sa Dios, ang iyang hustisya sa Dios mao'y mutuman ni will execute. Now, once we deploy the flatline of the soul, ang pasabot ang 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kanatong mga magtotoo, God is going to test us. Ang kumbalikon, sa diha nga ikayag na ang flatline of the soul, ang 10 problem-solving devices, ang Diyos mosuway na gyud kanato. Suwayon gyud. Unsa ka ligon ka kanang di na gyud matarong ang atong baruganan. Kaya binimo, ang Diyos wants us to live a life with a purpose nga naay tuyo, naay kahulugan, o with definition. Every time nga kita mo gawas sa atong pakikamitay sa Dios, unsa may mga ibuhaton, rebound lagi dayon. Rebound right away. Immediately. Apan ay hunong diha, keep moving. Mora ba na rule gyud nato, patakaran. Sa rebound and keep moving. Unsa ka tutoy upat ka agenda sa rebound, forget it, isolate it, do not remember that anymore, okay? O keep moving. So mao kini ang mga patakaran nga atong sundon. So aniya pa, ayaw sakita o paunga o pagna ang Espiritu Santo. Never grieve and quench the Holy Spirit. Sa diha nga makabuhat kitang sala, bantay, we are grieving the Holy Spirit. And we are quenching, gipaong nato. So, mga mando sa Binisaya, ayaw sakita o paunga ang Espiritu Santo. Now, of course, kini atong gitunan ni bahina, we also touch on the Christian suffering,
Christian suffering ma-involve man ini, of course. Now, unsa katutong pito ka kanang gipadayag nga mga kabubuton sa Dios nganhi kanatong mga magtotoo. Unsa katutoy? Well, of course, naay giingon diha nga nag-una diha Operation BAC GTSP. Namdong ka? God's declared wills. It is God's declared will that all members of the human race be born again. Sunod, that all members of the royal family of God be sanctified. Sunod, that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Ikaupat, that all believers give thanks in everything. Kalima, that all believers trust in the Lord. Ug ang ikaunom, that all believers suffer. Okay. Diyas ikaunom, it is God's declared will that all believers suffer. Ug niya ba nagpila ka klaseng suffering atong agian? Makapili ka nining duhang klase nga pagantos ba nga panalangin o pagantos ba nga disiplina. You see? So naklaro na nimo kung nagantos ta unya na ta sa kahimtang nga nagpakasala karnal din kanang pagantos sa disiplina. Klaro? Apan sa diha nga kita ana sa sulod sa operational divine sphere protocol plan of God, nagtuman kita sa plano sa Diyos atong kinabuhi. Kanang sakita o kanang pagantusa nga atong gisagubang dili disiplina kundi panalangin. Apan mao lagi na kaunom nga declared will sa Dios mao nga ang tanan nga mga magtotoo muantos. Okay? So again, it's a matter of choice. Unsay imong pilion? Muantos ba ka nga kanang disiplina o muantos ba antos ka ba nga panalangin? Pili. You see? Now, so nobody can escape from any suffering in life. Wala. Although such suffering differ from every individual. Samtang yun na. Magkalahi. Dili parehas. Okay? Now, when we talk about God's discipline, kung maghisgutas, disiplina sa Diyos. Nganong disiplinahon ta? Tungod kay naaman ta sa sala. Naaman tayo pagpagkasala. Tuaman ta magpuyo sa kanang dapit nga may gahom ni Satanas. Ginganla na ito Cosmic Dynasphere 1 Arrogance Complex o ang ikaduha Cosmic Dynasphere 2 nga Hatred Complex. So when we talk about God's discipline, okay, disiplina, He imposes this discipline nganhi kanato aron sa ingon niya na kita can make our spiritual momentum go faster. Mupaspas pagbuylo. You see? Mao nangagi atagan kita niya ng mong kanang disiplina. He imposes that discipline so that kita nga mga magtotoo can make our spiritual momentum go faster. Atong ipatulin yun, kanang sutoy, padayon ang atong pagbuylo. Hence, ang pulong sa Diyos mao'y Yahweh ni ining tanan. Bible doctrine is the key to it all. Divine solution, hinumdumi, is the only real, genuine solution. Human solution is no solution. Dili gyud. Wa gyoy tawhan ng solusyon ang tinuod nga solusyon. It will always fail. So again, it's a matter of choice.
So hinumdumi nga once we deploy sa diha nga atong ikayag na ang forward line of troops, flat line of the soul, kadtong 10 problem-solving devices ang buot pasabot. God is going to test us. Iyan na ta karong sulayan. Unsa ka lig-on ng atong pagbarog. Now, ang Diyos nun nga disiplina, divine discipline, mo ni gitawag sa in English o sum total of punitive action for a believer kinsa nahigawas sa plano sa Dios. Ang buot pasabot, tuwa siya sa dapit nga may gahom ni Satanas. He is out of line, therefore the divine discipline imposed to that believer is the sum total of punitive action. Hinumdumi nga ang Dios anay plano sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. God has a plan for mankind. I hope na ayo na ginagsilsil diya si mga limpatakan. God has a plan. Ang naguna niini nga hugna nini mong plano mo ang unsa kaluwasan. Human ka maluwas, ikaw ginganlan na nga magtutuo ni ining panahon na. Believer in time. Patubuon ang atong kalag. Pinagis paggamit sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ikatulo, magtutuo nga tuwan na sa eternidad. Believer in eternity. Tuwan na ta sa eternidad. Revelation 21:4 sa gisulti. God, the Lord shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more tears, no more crying, no more suffering, no more kanang death. The old things are passed away. So muna ang plano sa Dios for mankind. Now, inumdum baka sa 3 categories of the result of the law of volitional responsibility. Tulo ni kategorya. Ang naguna nini, self-imposed. Ikaduha, self-induced. Ug ang ikatulo, self-indulged. Mao ni ang mga porma sa pagka-miserable. Forms of misery. Tinuyuan sa buot. Matud pas mga katigwangan nato. Resulta ni sa iyang desisyon. Kaya ang tao, God, resulta ramang yun siya sa iyang desisyon. So, ang nag-una ni ining kategory is self-imposed. Ang iyang pahamtang siyang kaugalingon. Ang sunod, self-induced. Ang iyang kanang siya ragyod ang nakaangin siyang kaugalingon. O ang ikatulo, self-indulged. Iya mang yung kabubuton nga nagpatuyang siya niya na. So, mga nga, these are forms of misery. Tinuyuan sa buot sa magtotoo. Now, mangutan ako nimo, how can we be sure that our decision is right and correct? How do we know? Nisa man ito pagkaibaho. Kung balikon sa pagpangutan, how can we be sure? Nisa man ito pagkasiguro nga ang atong desisyon nga gihimo husto og tukma og maayo. Nisa itubag? By using Bible doctrine. By using God's truth before making that decision. You see? Og imo lamang kining magamit samtang tuwa ka sa sud sa imong operational divine dynasty. Samtang yun na. Di man na nimo, wa may epekto kung mo gamit ka sa pulong sa Diyos nga tuwa ka sa gawas. Kasabot ka. Wala.
Why Espiritu Santo niya na? Why kanang gahom sa Dios wala? Kaya ito ang magkasagahom ni Satanas. Sa paghimo niya na nimong desisyon. So kanang desisyon na sayo. Di mayo. Dautan. So timan na, in order nga kita masiguro nga ang desisyon nga itong himuon husto, tukma, right and correct, nga kinahanglan tuat kita sa sulod sa atong operational divine sphere, the protocol plan of God, God's power system, naa kita sa sulod o makasulod lamang kita niya na makasulod lang yun taniya ng maong dapit na may gahom sa Dios kon atong isugid ang atong mga sala. Sa ato pa, wa tay gihambin nga sala sa atong kalag. Gusto? So we are free from any personal sin, mental, lingual, or oversin. Wa tay gitinir nga sala. Therefore, tuangan ta sa sod, sa diha nga mohimo tag desisyon, any decision, kanang desisyon na, we can be sure that they are right and correct. Kasabot ka. Klaro? So, we have to use Bible doctrine, Bible truth, before making any decision. Ug tuwa kita sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, our royal palace. Now, kitang tanan God, all of us made one way or another mga sayop ng mga desisyon, mga dautan ng mga desisyon. Right? So, one way or another, we made bad decisions in life. Whether we made bad decisions in life, God always has provided us the means na paagi niya gisangkap not to make any bad decision in life. Na, unsa may tawag ni mo niya na? Grasya. Okay? Akong balikon. Bisag unsay kanang whether we made bad decisions in life, God always has provided us the means nga dili unta kita makahimog mga dautan o sayop nga mga desisyon sa kinabuhi. Ug kanang iyang pagsangkap nga paagi, grasya, sabtag na. Kaya ang palisigod sa Dios, di ba grasya? Ang panangihang Satanas, sa may ang palisi, evil, dautan. Namo na nga kung tuwa ka sa iyang kampo, tungod ka nakabuhat magagsala, manay mo isugid, wani mo ang kuna nga nakabuhat ka niya na din, sa dihang mohimo kang desisyon, kanang desisyon na di ginusto. Sayop gyud, dautan gyud. Now, the provisions of God cannot be overtaken by the bad decisions we make in life. Ang iyang pagsangkap, ang pagsangkap sa Diyos cannot be overtaken sa mga dautan ng mga desisyon nga itong mahimo sa itong kinabuhi. Meaning, God's divine provision is sufficient for us to use. Kasabot ka. Igo na yun. But, dili man sayo, kanang dili pa man ulahi. It's not too late to correct our wrong decisions. Kaya ang Diyos, He is just tapping His foot when you can avail sa iyang pagsangkap nga grasya. You see? Naghuwat ra gyud ang Diyos. Always bear in mind, nung dumigid kanunay, ang pagkamaynungdanon ni ining napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suluran. 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kanato. Tiyaw mo na, grasya. Unsa man gyud naguna ni ining ini bang napo ka mga kasulbaran sa atong mga suluran. Unsa man naguna? A rebound. Number 1 is 1 John 1:9, rebound.
Divine discipline cannot be underestimated. Diya sa Proverbio 3:11 nga sa 12 atong tukion ang bersikulo 11 unsay gisulti diha. Sa in English, my son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of his correction. Verse 12, for whom the Lord loveth, he correcteth, even as a father the son in whom he delighteth. Okay? Klaro kayo na. Disiplinahon magito sa atong human fathers, mga atong mga amahan sa atong pagkatao. Disiplinahon taron mong tulid. Mao na nga sa panahon nga kita masayop, makasupil, we disobey, then disiplinahon mangita. Mao pod ang Dios. You see? So mo nagiingon diha sa bersikulo 12. Because God is absolutely righteousness. His love is fair and indiscriminatory. No partiality. Why big-big ang Diyos? Wala. Angay, pantay-pantay yun siya. God's love is fair. His righteousness is absolutely fair and indiscriminatory. No partiality. He already provided us, kitang mga magtutuo, iyan natang isang kapan, all the solutions in life. Iyan natang isang kapas, tanang mga kasulbaran sa mga suliran sa kinabuhi o kini anha lamang nato makaplagi diha sa iyang pulong. Sabtagi na. God has already provided us all the solutions in life, all found in His Word. Mao ni sige natugtuon. Most of the believers' suffering, kasagaran, is caused by his bad and wrong decision. Mao lagi. Kasagaran sa mga suffering nato mga magtotoo, gumikan kini sa atong pagbuhat o mga sayop, dili maayo, dautan nga mga desisyon. Husto? Tubag ako. Now, of course, husto na. Example. There are two ways to take. Ay tunukon, thorny, stony, muddy. And you know the result, right? O ang ikaduha, clean and clear way. And you know the result. So, papilion ta. Gusto batas tunukon, gusto batas klaro, limpyo. Now, God's love is never distracted and frustrated. Di ra ba? Di man matandog ang Diyos ang iyang pagkahingpit nga gugma, dili. God's love is never turned to any form of antagonism because you have failed as a Christian. Wala. God's perfect righteousness goes on. You see, dili mapikta, never distracted, never frustrated. Now, ang tuyo sa kanang Diyos nun nga pagpanton, o Diyos nun nga disiplina, is to motivate the believer to recover. Aron siya mahibalik from failure in his spiritual life, aron siya makatuman sa protocol nga plano sa Diyos sa iyang kinabuhi. That's the purpose of divine discipline. To motivate, pagdasig kanatong mga magtutuo nga mobalik unta kita gikan sa atong pagkapakya sa atong spiritual o pagkinabuhi ngadto sa atong pagtuman niining protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. We have to be aware of all these principles so we can avoid niining litag, this pitfall in the Christian life.
Niya ay prinsipyo. Kung buot kang musumat ni sa mong notebook, kopyaan ni. God gave us the freedom to choose, but God did not give us the freedom from the consequences of our choices. You see? Mao ni ang law of volitional responsibility. Sabi ni Visayan, atong gihungmad kini nga balaod sa tulubagon sa kabubuton. I don't know, mudawat ka ba niya na Visayan? The law of volitional responsibility. So kung balikon ka itong prinsipyo, kung wag ka makaampas, God gave us the freedom to choose. But God did not give us the freedom from the consequences of our choices. Na. Ayaw kalimti. Nga kana, mao na ang balaod sa tulubagon sa kabubuton. Law of volitional responsibility. Ang Diyos nagagamit sa iyang kanang pagkalabawng makagagahom, His sovereignty, o sa iyang hingpit nga justisya to know when it is time to warn us, pagpasidaan ka nato, pagpahimangno ka nato, that we are out of fellowship. Ang kinagrabihan yung kanang kahimtang nato, ingon nga magtotoo. Ang kinagrabihan, mao ang pagkagawas sa atong pagkikambitay sa Dios. That's the worst. That's the worst thing that will happen kanato when we are out of fellowship. Ngano man na out of fellowship man ta, umikan sa nagtinir kitang mga sala sa atong kalag. Mao bitaw nga sunod na tong pagatunan, atong duputan sa pagtuki, maong bahin sa unsa sa sala. We are going to take up the doctrine of sin. Kay mayroong danon kayo ka ng maong pagtulunan na. Apan atong tiwason sa kini karon, kini nga atong gitunan. So, therefore, God uses His sovereignty and His perfect justice to know when it is time to warn us nga kita nahigawas sa atong pagkikubitay sa Dios. Na diha sa Hebreano 12:5 ngadto sa 6, gikan sa Proverbio 3:11 ngadto sa 12, kanang gitawag og arrogant skills, self-justification, self-deception, ug self-absorption. Versus, atong inog versus, at bang nini maong spiritual skills nga angay natong kanang hagupon o gabiton, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Mo ni ang atong baruganan. So, by the way, kung modisiplina ang Diyos kanato ng mga magtutuo, God's discipline are in 3 categories. Ang nag-una nini is warning discipline. Sunod, intensive. O kay katulo, sin unto death. Now, kitang mga magtutuo, dili ta angay nga mo react. You see, nainundong ka ba? We should not react for any kind of discipline nga ihatag sa Diyos kanato. We ought to thank God. Kinahanglan unta tang magpasalamat sa Dios ni ana for our own benefit good. Alang sa kayuhan nato. Kay ang atong pagkamakasasala does not change God's love for man. Meaning man's sinfulness, ang iyang pagkamakasasala, dili makausab sa gugma sa Dios ngadto sa tao. Every believer has his own thorn of the flesh. Aron kini mo'y makapukaw kanato and to tell him something is wrong. Ug nga siya nang inahanglan og kanang pagtulid siyang kaugalingon. He needs to straighten up his life. Now, unsay tuyo gyud sa Dios nun nga kanang disiplina. The purpose of divine discipline is to motivate
natong mga magtuto to recover, to go back to fellowship. Kaya kita, sa diyang magasala kita, we will be out of line. Naigawas na ta. So, mo na nga 2 John 8:9 says, watch out yourselves that you do not lose what you have accomplished. So, let's remember, ayaw na gyud ni kalimti ang operational divine dynasty. This is every believer's royal palace. Harianong palasyo ni nato. Ang matag magtutuo must always be in bounds, not out of bounds. Should be in sync by residing inside niining operational divine dynasty. Kay sa diha nga mo kanang mupito ang Diyos kanato to warn us that we are out of line. We have to restore our condition from being carnal to spiritual, from cosmic system back to God's power system. By rebounding, using the principle of 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So mo na nga, John 14:25-26, nag-iingon usab, these things I have spoken to you, but our helper, the Holy Spirit, will teach you all things. Principles. Number one principle, who enlightens and makes things clear while we listen to the teaching of the pastor-teacher? Kinsa man? Ang Holy Spirit. Ang Espiritu Santo. Ikaduhang prinsipyo. The Holy Spirit will bring us to remember the doctrines that we have learned. Bible doctrine is more real, and it is to our own benefit than anything while we face any problem. You see, ang doktrina ra gyud mo'y solusyon. Nakita nimo unsa ka manungdanon ang pulong sa Dios. Ayaw gyud kalimot nga kini atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios, sinilsilay, inculcation and repetition. Memory must be preceded by thought because the spiritual life is a system of thinking. Paagi kini sa panghuna-huna. Kung balikon, the spiritual life is a mental attitude life. Ang atong spiritual ng pagkinabuhi. Mao na John 14:25-26, again, these things I have spoken to you. The Holy Spirit will teach you all things. Now, what is this all things? Unsa man? Ang Bible doctrine nga atong nakatunan gikan sa Biblia. Ini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Consistent, persistent. Mao na nga nagamalahutayon kita, nagmasigihon, nagmakanunayon. Consistency means makanunayon. And memory, to remember the Bible doctrine, so it will stick to the inner sanctum of our heart, cardia. It will sink in our cardia. Hindi nagyod na ka na makalimtan. Bauno na yun na nato ngadto sa langit. Nikuban na nato sa Dios. Of course, mao ni unahong tan-aw sa Dios. Now, bantay lagi kining occupational hazard natong mga magtutuo. Carnality. Carnality causes us to forget Bible doctrine. Maunay, that is the cause nga makalimtan nato ang pulong sa Dios, mga prinsipyo sa pulong sa Dios. Kini ko atong panghinomdom, memory. Doon na ni siya duha ka terms. Ang short-term memory o ang long-term memory. Ang short-term memory, mutan na lang ka nga, unsa ba ito itong paniud to ganiha? Ang long-term memory, unsa ba ito nga niya itong akong classmate niya itong tuig 19
1970s baron unsa. So, mo na long-term memory. What's the name of your classmate? Dugay ka makainumdum. Kay long-term good. Ang short-term, unsa ba ito itong paniudto kaniyang udto? Now, ang modern technology karon nga panahon na gitawag nila multitasking. We look at and listen. So, ang memory, hisgot naman taog pag hinumdum, atong panumduman, mo ba na Binsaya? Memory, panumduman. Memory is developed by repetition. Maugmal lang kini sa pagbalik-balik. Ehemplo, sa una ni mong higayon nga nagluto ka o kanang mag-ingon nato, when you first cook rice, okay, primero ni mong kanang luto, maybe the result was uncooked, hilaw. Apan kung imong balik-balikon ka na sa pagbuhat niya na hala, sige kanang balik-balik pag lungag, maningon Binisaya na lungag, you will not be cooking rice uncooked anymore. Gusto? Kaya balik-balik man nimo. Ma-develop lagi ka na nimo. Kaya imo magibalik-balik. So, repetition therefore makes the difference. Gusto? Now, ang doktrina is built upon doctrine, meaning we learn Bible doctrine based on what doctrine we already learned. We learn doctrine by unsa? Learning doctrine. Day in, day out, karon, ugma, hala, sige. Mao na gitawag nato inculcation through repetition. So, atong inumduman that divine discipline is beneficial to every believer. Alang ragyod nato na sa atong bintaha, alang sa atong kayuhan. Kung naan natay pulong sa Dios, we can avoid this discipline. Basta, makalikay na ta. Kaya na makabantay ka naman, na naman kayo magamit. Remember the law of volitional responsibility. Ug sa diha nga kita makahimo og dautan di maayo ang hilad ug mga desisyon sa kinabuhi, God is going to bring us back to making good and right decisions by disciplining us. Namona. O, ni paagi niya ngaron. May balik ta, may makaamgo ta. By disciplining us, warning, intensive, sin unto death. God's word, di man ang pulong sa Diyos magatulid, straightens, corrects, kanang sabay correct, mo tulit, okay, etc. Therefore, this is supposed to be a must for every believer to learn and apply to be a winner believer. Dinhi nato matapos kini atong pagtuon niining tun-anan VINCIT OMNIA VERITAS. Truth conquers all. Nakita nimo unsa ka ligon, ka kusgan, o unsa ka mayungdanon ang pulong sa Dios nga mao'y magabuntog sa tanan. Ugma na natay lain sab nga pagtulunan. Dinil una kita kutob og dapit ka. Ayaw sa ipa ang pagsubay ugma sa lain og bag-o nga pagtulunan. Magamputa. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong pagtudlo kanamong dugang pang mga kamatuoran.
nga di ay ang imong kabubuton mao nga dili ikaw buot nga kami makahimog mga daotang mga desisyon sa kinabuhi. Kaya mao kini ang makaingon sa among atubang mga pagantos nga disiplina. Salamat o Diyos kay imo kaming itudloan sa imong kamatuoran na kami magamit og dugang pagyud sa paglikay sa mga kasaypanan sa kinabuhi. Pagtuman sa imong kabubuton. Una kami kanunay o Diyos sa among baruganan. Dili na gyud kami matarog. Dada kami pagbalik ugma. Ang kami magapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni nga among Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining maong ministry. Gamita kini o Diyos in a mighty way and according to your will. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.